Yun mga solid, no, welcome back. So kani nga topic mga solid is about nganong wala nagdugay inyong relasyon. Pero mga solid, no, kahit kung nabantayan ba, boyfriend sweet kaayo, una sweet kaayo, pero 2 months, after 2 months 3 months nagbulag. Ngano? Yes, ako naka-experience ko ana, ang kita tanan ay reason. So mga solid, nganong wala nagdugay inyong relasyon? Number 1 reason, jealous. Kani jealous mga solid is a word nga pwedeng makapagpahunong sa inyong relasyon, pwedeng makaguba sa inyong relasyon, diba? Jealous is a word nga pwedeng maguba ang inyong relasyon isig ka boyfriend o girlfriend. Mao na ang rason kung ganong wala nagdugay tungod kay jealous. Na over jealous ka. Over jealous, di ba? Example, naira kuyog imuhang uyab, barkada, nakita nimo. Din imong ginahuna, lain na. Di ba? Usa na ka rason nga pwedeng mahunong inyong relasyon dahil na over jealous ra ka. Di ba? Lisod kayo na mga solid. Ikaduha, mahigpit. Sa word mahigpit, sa Tagalog mahigpit. Kana bitong ikaw na mag-control sa imong uyab, sa imong boyfriend, sa imong girlfriend, ikaw na mag-control. No, ayaw. Ayaw kung una nga imo na siyang uyab, ikaw na yung magdala sa iyang kinabuhi. No, ayaw. Diba? Lisod kaayo nga ikaw control sa iyang gusto. It's a normal nga na kay ipagbawal niya, pero ayaw nila, ayaw tanan, ibawal niya kung insay ganahan niya makapalipay niya. Diba? Mahigpit ra kayo. Muna usa ka rason nganong dili magdugay inyong relasyon to kay mahigpit ka o jealous, siloso ka. Siloso. Diba? Inana ang mga rason mga sulit. Diba? Lisod manggod. Ikaw mag-control sa imong uyab. Ayaw. Ganahan siya magdula dito, ganahan siya maadto dito. Dili na siya kaadto kay dili na imo sultan, di ba? Lisod gayo na. Unang ayaw buhata ang buta nga pwedeng makapahunong sa inyong relasyon, di ba? One nga imong buhaton, support each other. Suportahan ninyo ang usag-usa. Kinahanglan suportahan ninyo ang usag-usa para magdugay inyong relasyon. That is the secret, di ba? Support each other. Dili kay ikaw na mag-control niya. Di ba? It's hard na ikaw na mag-control, lisod. Grabe. Usap na TV nga na remote. No. Kung unsa yang gusto, suportahan nimo. Unsa iyang gusto, suportahan siya. Ayaw i-control. Kung unsa iyang gusto, imo siyang balibaran, imo siyang didan, tungod kay imo na siyang uyab. Ayaw inana, diba? Kita tanan na atay gustong buhaton. But if musulod ka nagrelasyon, ay mabag-o nimo gamay. Pero not sa ingon nga na anak kay boyfriend o girlfriend, pwede ka nang dili buhaton nimo imong gusto. No. Diba? Support each other. Muna the secret nga ano magdugay inyong relasyon kay musupport mo sa iyang gibuhat kung unsa iyang gibuhat. Diba? Di man alisod. Diba? Di na lisod nga magsuportahanay mo. Nindot ang magsuportahanay mo kaysa wala nimo siya suportahe. Maong nagbulag mo. Diba? Ako wala po sa relasyon, ako ni sulod ana, pero kabalo ko kung unsay mga reason nga nung wala nagdugay ang relasyon. Tungod kay silosa ka. Tungod kay mahigpit ra ka, gibawalan nimo siya sa iyang gusto, sa iyang ganahan. Diba? Dili na rason.
So nga imo siyang i-control, diba? So that is the reason masulid nga nung wala nagduga yung relasyon, wala nagkuan abot og year, month lang, or wagay kaabot month, diba? Unay lisod karon good, i-control, lisod. Para nako, ayaw kong i-control sa akong gusto. Suportahi ko, kay suportahan po ikaw. Ana ba? Sabot-sabot lang, diba? Sabot-sabot lang, rosy-rosy lang. Inana kanindot kung musul kag relasyon. Dili tungod kay uyab na nimo siya, i-control nimo siya, diba? Tank, control. O sa TV, ayaw. Suportahi unsa iyang gusto. That is the best way that your relationship nga magdugay, diba? That is the way. Support, diba? Suportahi mo yan. So yun ang masulid. Kaya salamat sa pagminaw, no? Hope nga na kayo nakatunan karon. Wala kayong masalamat mga solid sa mga Bisaya, shout out sa mga Tagalog no wala ka sabot. Then shout out yapon tayo sa suporta, and hope nga naamoy nakuha ang gamay, di ba? Wala kayong salamat mga solid, and hope nga kabalo mo kung anong dili kong upload tag-as tungod sa ako ang data lang. So thank you so much mga solid. Hope nga naamoy na kutunang gamay ba. So thank you so much mga solid, and see you in my next vlog. See you sa next topic. Bye bye.